Guys, magpainom dai ko Bitrasin Gold sa baka nga gitrangkaso. Ug ang inyong baka dai guys, trangkasuhon, kani mo inyong ipainom. Bitrasin Gold. Nya atong i-suot sa lapo. Ano siya guys? Ihurot yun niya siyang usa ka pack. Ano siya guys, umanan ako og mix. Ready to kuha na siya guys, painom. Bitrasin Gold. Ari guys, ato nang sugdan og painom ang atong baka. Ira balalay magpainom oh muli kay pagi guys, isip kay painom. Abi na ko guys, ug ang tao ray ilantan pati sa di ang hayop na sa dihilana sila trangkaso. Ano yung trangkasohon ninyong baka guys, more ninyo painom Bitrasin Gold. Binugnuay tani. No. Dili mo inom guys, patag tingal. Yan nira magpainom guys, tingalon siya. Tilias kulapor akong gitingal guys, kay kung kawayan, kasama daw ang baba sa baka. Okay. Mano jud ko painom guys.